nga libro. The main presider was Binstead himself, assisted by Bishop Robert Wilner, suffragan of the Philippines, and Bishop Harry Kennedy of Honolulu. The consecration of the three IFI bishop was done in accordance with the law of Pikusa. So moto ang pamahayag ni Regime Larong usa ka pari sa IFI nga pundok, Iglesia Filipina Independiente, umas na ila nga Aglipayan Church nga matod pa niya doon na sila'y apostolic succession o migamit siya sa usa ka libro nga sinuwat sa usa ka pari nga Katoliko aron pagpamatuod nga aduna sila'y apostolic succession. Apan wa niya sabta pag-ayo ang iyang gibasa ug ato usab nga nakita nga tingalig wa masabti sa maong pari kung unsa ba gid ay ang definition sa apostolic succession. Ang apostolic succession mo kini ang walay putol nga pagpadayon sa otoridad sa pagkaobispo gikan sa mga apostoles hangtod sa kasamtangang pangulo sa maong simbahan. Sama pananglit sa simbahang Katolika, base sa kasaysayan, ang unang leader si San Pedro, gisundan ni Linus, Anocletus, Clemente, ug ang ika-267 nga kasamtangang leader si Papa Leo XIV. Nga wala kanay bugto nga makabalik panahon ni San Pedro ug mao kana ang apostolic succession. Sukwahi sa pagsabot sa gibasa sa maong pare nga matud pa niya nga adunay apostolic succession ng IFI tungod kay mabasa sa maong libro nga ang ilang mga obispo nakadawat og ordinasyon sa mga Anglican bishops. Aton tanawon og paminawon. The three IFI bishops, Isabel de los Reyes Jr., Bishop Manuel Aguilar, and Bishop Gerardo Bayaca, were consecrated first as deacons, then priest, and finally as bishop at St. Luke Pro Cathedral in Manila. The main presider was Binstead himself, assisted by Bishop Robert Wilner, suffragan of the Philippines, and Bishop Harry Kennedy of Honolulu. The consecration of the three IFI bishop was done in accordance with the law of Pikusa. So mao to ang gisulti sa maong pare nga naordinahan ang tulo ka obispo tungod kay adunay gisunod nga balaod nga pikusa. Apan ang consecrator or ang nag-ordina sa ilang mga kaobispuhan, obispo man sa Anglican Church nga sila si Norman Binstead, Robert F. Wilner, and Harry S. Kennedy. Dili ni kaobispuhan nga hanay sa mga apostoles kay timan-an nato niadtong 1896 gideklara ni Pope Leo XIII nga apostolic kay Curie null and void or walay bili o bisa ang ordinasyon sa mga kaobispuhan sa Anglican Church tungod sa depekto niini sa rito sa pag-ordina. Sa ato pa, sa matag ordina sa kaobispuhan sa Anglican Church, invalid kini. Apil na nga invalid ang ordinasyon nga nadawat sa IFI bishops nga maoy pasabot sa libro nga gibasa sa maong pare nga si Regime Larong. Nga ang maong libro nga yang gibasa wato mo dapig niya kundi mas giklaro noon sa maong magsusulat nga nakadawat dayog ordinasyon ang mga kaobispuhan sa IFI or Aglipayan Church sa mga kaobispuhan sa Anglican Church. Og niini mas naklaro hinuon nga invalid ang maong ordinasyon nga nadawat sa ilang kaobispuhan sa Aglipayan Church tungod kay gideklaraman ni Pope Leo XIII nga null and void ang ordination right sa mga bishop sa Anglican Church. Mao nga sayop ang pagsabot sa maong pari nga doon na sila'y apostolic succession. Kay ang balido nga apostolic succession nagkinahanglan kini dili lamang sa linya sa ordinasyon kundi nagkinahanglan usab sa pakigambit sa hingpit nga komunyon uban ang Santo Papa sa Roma nga adunay tinuod nga koneksyon sa mga apostoles.